Kutasa, uy. Kasi di kutasan nga puwerte man nimong dagandagan uban sa mga bata. Hoy, sa tanang tao sa kalibutan, ikaw may nahibaw kung unsa ko kahilig og bata, no? Parehas bitaw ta. Pero di sa ko parehas nimo nga magdagandagan din sa park uban nila. Kay KJ, manggod kaayo ka. Mo nang mas malipay mo mga pag-umangkon ko na ako. Bleh. Oh, nga naman ka. Mura man kag nakakitag ungo. Hala, singot ra ba na ako, eh? Okay ra kong now? Ha? Okay naman. Ngano di ka? Bye, friend! Ay, maudi ay. Oh, bay. Isay kuyog nimo. Ako na, bay. Hi, Lian. Hi. Milagro nga milaag ka nga ikaw lang usa. Asa ba si Gina? Buwag na mi, oy. Ha? Buwag na lang mi. Tinuod? Oh, Lian. Saon nga, di pa man siya andam nga mo settle down. Og mo to, nakigbuwag na kalit na ako. Okay na na, Raven, uy. Basin og dili lang gid para kamo sa usag-usa. Wata kay baw, laing babae gid siguro ang para nimo. Tinood ka na, bay. Ikaw masagod. Himabay man kay ka. Awan na no. Basla na hinuon ka. Pero sige lang, bay. Wabot ron niya ang husto nga babae nga para gid nimo. Pangitaan ti ka. Ha? Ikaw? Oh, sige na. Ako may itupo ni Raven, B. Sige na ba? Ingon anak gi ka kadesperada, Lian? Karon ra, para ni Raven. Oh, sige na. Baragod. Gano bang ihon maana magkabuang niya? Ha? Nahibaw na biya ka, ha? Nga palikiro kinang tawhana? Nausab na to, uy. Kinakatilaw na to sa Tagam. Pero kung wa pa, ako may mapausab niya. Maong sige na, please. Ah, sige. Suwayan ako pangitag paagi. Tanaw na to, musugot ba? Sige, bay, kay ganahan sa kong malingaw. Bay, ayog kalimot, ha? Best friend na ako ang akong gitupo nimo. Og best friend man sa ta. Basta kay dili na ko gusto nga tubayan lang nimo si Lian. Kay himuon nimo siyang panakip butas. Okay? Yay! Thank you, Fred! Ikaw ba the best? Good kaayo ka. Sus, ulog-ulogan pa ta. Bayad, ha? Bayad good town. Love. Sobrang love ang ako ibayad ni mo. Ambot nimo. Sige na. Pangandam na kay unya na mong alas 6 magkita. Mauna diha. Ikaw mo i-bridge nilang duha. Unya karon kay nagiinom ka dinhi nga ikaw rang usa. Sige lang gud ma. Nabaho bitaw ka nga ang inom ra maoy akong tinuod ko best friend. Nak, kanusa man nimo ipabati ang imong feelings para ni Lian. Kaya ambot lang kahano ko na nganong wa gyud siya makabantay ana. Pero kaming tanan, anak, nakabantay gyud nga in love ka niya. Okay ra ko nga iyon ini ma. At least sigurado ko nga dili siya mawa na ko. Nak, Kay kumusulti ko niya nga love na ko siya. Basig muli kay na hinuon. Mao nga bahala na niya akong feelings ma. Og diha ra gid ko kutob isip best friend niya. Bisag kinsa may magustuhan niya. Igo lang ko musuporta. Fred. Freddy! Nako'y chika! Unsa man na? Kami na! Uyab namin ni Raven! Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Oh, nganong ingon anak man na imong naong? Dili ba day ka happy para na mo? Ha? Oh, happy oy. Oh, pagminyo na mo. Ah, minyo agad? Chill lang, good. Ayaw ka balaka. Best man ka, ini kasal na mo. Ayaw. Magpare lang ko para ako mimo kasal ninyo. Pwede. Freddy, happy kid kaayo ko.
Maong thank you gid kaayo nimo. Fred, mata na diha. Na kay bisita. Sa iyo, hasad eh. Kinsa man ka? Gina? Nganong niya man ka? Naalang ko'y gusto mahibawaan, Fred. Unsa man na? Unsa ka tinuod nga may uyab na si Raven. Oo. Tinuod. Mao ba? Sige, salamat, Fred. At least na-confirm na ko diha ni mo. Sige, adto na ko. Mao ba? Mao ding nagsigi siya panawag na ako. Nya, wani mo tubaga? Wa. Kay gusto ko makabawas niya. Sakit kay iyang kibuhat na ako. Tanawa niya. Mugukod na siya maayo na ako. Freddy, best man ragid ka kay dili pa makapari. Ha? Hala, uy, wa ka GI. Kaslo na namin ni Raven. Nag-propose na siya na ako. Unsa? Oh. Kano sa man ang inyong plano mapakasal? Nakasabot ko nga nung niinom na sad kakaron. Kasalan nila ni Lian ugma. Oh, ayaw paghilak-hilak diha. Imo man ang choice nga wa ka musulti sa imong feelings para niya. Tubagasan ang amigo nimo. Hello, bye. Bay, tabagi ko. Ha? Nga naman. Unsay problema? Nakarealize ko ba nga, dili pa ko andam nga magpakasal ni Lian. Unsa? Mahal kaya po na ko si Gina, bay. Ug mabdos pagid siya. Oh. Asa ka? Magkita ta. Ganong kisumbag ko nimo? Buang kang dako. Nisugot ko nga. Itupo ta mo ni Lian. Kay nagtuo kong tarong ka. Buang maghihapon di ka. Bay, wa ko intensyon nga pasakitan si Lian. Nya, unsa man gibuhat nimo karon? Ha? Ayaw na pakita ni Lian, ha? Hangtod sa hangtod. Magkalimtan na nga best friend. Maoday nga cold na kayo siya nako lately. Sorry kayo. Unsaon naman lang ako pagpadako sa among anak. Abdus ka? Oh, Fred. Ako nagihatag niya ang ako pagkababae. Kaya ingon siya nga dili na ko na siya mawa na ako. Kay kaslunon ako numi. Ayaw ka pala ka. Ako yung mubarog nga amahan, anak. Unsa? Nabuang na ka, Fred? Mas buang ko kung pasagdan di ka. Naara ko para nimo. Ako yung mga amahan na ng bata. Uy, pagka-cute sa mong baby, uy. Amo, liwat man ka na ako, uy. Kaklaro nga ako ng naong, Hala, uy. Bitaw, best friend, salamat kid kaayo ha. Ikaw may manluluwas na ko. Sus, wala na yung problema na ako, eh. Mas lain kung sa laing laki na nimo nga ipaangkon. Oo niya. Sure ka nga, okay rin mo nga at may puyo sa inyo? Oo, lagi. May go, wa makaila si mama nimo. Pamilya na baya ka. Lian, samtang na ako,
panggaon to mong duha si Dudong. Happy time birthday ni Dudong. Mao lagi. Mao bitaw nagsigi kog overtime para makatigom kog maayo. Buhatag masab ko. Hikayan ginatos Dudong. Salamat, Fred. Tuod ay, na ako'y ipaila-ila nimo. Ha? Kinsa man? Emil, si Fred, ang akong best friend. Freddy, si Emil, akong uyab. Oh. Uyab? Andam na kumusod og balik sa usa ka relasyon. Ayo hinoon. Nice to meet you, pre. Nagsilos pa ko rin mo kay lagi nag-ipon mo ni Lian. Pero best friends naman di mo. Best friends ragid lagi mi. Ikaw sad Freddy ba panguyab na lagi para dili na ka madudahan nga uyab ko nimo. Asa man tay plano nimo sa imong kinabuhi uy? Ako plano? Magpari. Tarong ba? Lagi. Tanawan niya. Ako mo kasal ninyo. You may now kiss the bride. Congrats, Lian. Emil. Thank you, best friend. I love you too. I love you too. Best friend. May pasa akong mga damgo. Bisan tuod og wa mahibaw si Lian sa akong tinuod nga gibati para niya. Pero nalipay na lasad ko nga nakit-an gid niya ang lalaki nga naapirmi para niya. Di nila lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong suwatampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalan kaagay ni Fred nga taga Tubigon, Bohol. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga nagkalahan, ha ha ha, hasula. Di ta uyab, walay ikaw ug ako. Apan kung magselos ko, di na lang taanig ha. Ang mong kaagi gibata na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa Osaka.